Guys, happy Sunday guys. Paadto na pamianig ka ng kaan. So ako ana guys, pasunod-sunod lang anang nagdalag kaldero. Kay perti na gina kong kapuya gyud. So mga idol, ang uban nas babaw nga pahuway na sila dito na di akong asawa, akong anak, akong pag-umangkon ug among editor kana ka jacket og blue. Kana si paring Edgar ani, pa video-video lang siya ani. Kay kami guys, paadto mig ng kaan kay ingon lagi sila nga gwapo ka imbyo dito nya ang motor di ay dili mo di maka agi diri kay ang kalsada pating gubaa. Sus pati na akong luyaha mga idol kay kabalo baya nga edad-edar na baya ta nya. Dako-dako pagitagtian, pating gina kong kapuya nya lantaw-lantaw ko des palibot, padungo-dungo kunuhay kay gikapoy na gigutom pa gyud. Asawa ni paring Edgar oh. Kaya pa nila ilakaw kini akong anak nga nagsulod na jacket og blue, kini ako ning anak kini siya akong pag-umangkon. Dala mi kaldero mga lods kay magbiko lagi dito. Nya ako na papasan-pasan din ko, mabangot-bangot din sa naong kay hadlok lagi maitom pero itom na daan oy. Pero huway ko na lingi-lingi ko sa palibot. Pati na yung kapuyan ako pero giagontar ra gina ako ni wa jud ko magpahalata oh. So to na sila sa babaw. To abot na gyud sila hapit si dito sa finishing line. Kanang nakayelo asawa ng paring Edgar. Na paspas kay mong lakaw. Pero ako na napad yung kus kinaubsan. Pati na yung pagkakapuyan ako mga idol. Giagontar rin ako ni. Tungod sa ka layo gid ang among gadtuan. Taas kayo ng subida. Na pag-abot sa babaw ana nay puno ag mangga nay puno ag minsinitas o to gibutang ng kaldero sa akong pag-umangkon ni ako ana na ako ubos oh dugay kay ako makatikang gyud kay perting kapuyan na gyud laylay na gyud akong mga tuhod kapoy na biya kayo taas kayong subida tanawang mga view oh makita ninyo na mga idol makita kayo ang lungsod sa Libungan. So naay mga sa kilid-kilid sa dalan naay kamaisan ang kini isang kauban ako oh bit-bit ng kaldero kay magbikaw lagi mi. So guys, lakaw ra ko diha guys. Dungo-dungo ra ko guys kay si paring Edgar na. Naka-kamera man na siya. Siya may nagkameraman. Ako na padayon lang gyapon ko. Akong anak kasunod. Oh, sus abot na gimi ni anang duol lagi mi anang puno ag mangga. Mga idol, akong una-una ani makapahuway na jud ko ani kay pati na jud pakaduulan na gyud oh. Kapoy na jud kaayo. Gitulak-tulak po ko sa akong anak ko kay laylay na jud akong tuhod kay sus kini gyud taon nga dugay na kahit ang wala kasakaan ng bukid. Pero diri mi siya una mga lods mga agi. Itong bata pa ko. So makita ni mo na ang view. O, kanang nakita ni mga view mga idol. Muna ang lungsod sa Pigkawayan. O kana Libungan. Kana nindot yung kay view diri dapita. So kung manuroy mo diri. Suroy lang mo. Pero sa ubos agad ang motor. O napay mga mais sa mga gilid-gilid o. Kay nagtanong na sila mais siyempre kay ulan-ulan naman. O tora gatapok na sila ang mga kaubanan. So kaning jacket og bula akong anak ni. O tanawa gila kon ba jud ang Pigkawayan o no si paring Edgar ani gabyo akong anak pa Ismail pa wa jud gikapoy batan-on pargod. O kana akong asawa o ka jacket og blue naka t-shirt og yelo. O kini nga mo ang editor kini nga dala og taklob sa kaldero. Akong asawa gadalag kalamungkay kay magulay lagi sila. Tapos gulay mi naitanad wala may subak ni kay wala may manok. Pasayaw-sayaw pang among editor mo ni among editor idol. Kini amo na siya ang asawa ni paring Edgar nangho sig misinitas tanawa tambal ko ni sa ulcer gikaon niya misinitas idol pati yung bining lamia bining portasa pero wa jud ko ganahe dia ako diha idol padungo-dungo kunwari wala gikapoy kining isa asawa sa ako ang bayaw kini mga chikiting uban lagi sila kay mga aon lagi biko kini napod kini among editor pasampong-sampong sa naong pero nakita na siya sa kamera kini mga tawhana paingon po sila ng kaan. Ako ni silang giatik-atik nga kuan kay gusto lagi kong musakay lagi unta. Nya kay musakay na lang siguro ko ani kay kapoy na kay ko di na ko kakayag baklay. Pero ang problema kay kung ako musakay, luoy po kay ni akong mga kauban kay sila manglakaw ako musakay. Padayon lagi mig baklay ani.